Mura man ang nasa dagat maglutaw ba? Sa mga isda lahi lagi. Nalagi Aum. ay aum. Ay, am sa ikong na. Eh pao nga na. Banak na ya. Lahi. Kaila po kong banak. Puti yung Dire na banak. dapit Kaila ispat po ana. banak. Dire na dapit. Ayaw it. Muna yung banak ko na. Patay na yung isda. Ay ha, samaw man. Samaw. Ana. Samaw po. Ana. Ubos ra ana. Sa mga isda. Basukan, bangus. Ay, tilap, dili. Abot sa ning isda nga. Karon pa mo Karon pa mo ko naka kuha ani nga isda diri sa kuan. Kaya ayaw nag kana. Ayaw na kuha na ni kana na may suga. Na aram na ni dire. Ana lagi kay samaw. Kay baluan ni sa isda ani. Karon pa na ako kitag isda nga nani. Tawag kasi yo ay unsa na nga isda. Yek, unsa may nga ani nga isda yek kini. Karon pa ko kita ni nga isda na may alom sa ikog ha. Sa isda ani. Na alom niya na. Nataas og kuno, di mo po nakarpa. Terus inut eh. Karon pilit. Dili. Pati. Kailan ka nga isda sel? Sa please. Palular pa. Ayaw iwas tubig. Dili dapit. Sundang. Nakakuha pod. Sundang yung pangulo. Dides bato. Ayaw, dia. Ayaw pisik gat. Pisik. Basa ang kamera. Ay diha lagi sa tubig. Wa may tubig diri. Ini na. Wala ba? Di ko talaga na ako. Iko. Ay diha kay makuha ng basa ning kamera. Narasa pa naman dito. May pantak na. Yes, dapat pok sa ulo din. Pok sa buko talaga. Pag yun. Uy. Oh, parang sundang. Mukha mangigalaw. Mali, oh. No, saning isda granad tag-as ra ba kayo ano? Isda niya. Nguna naman kayo na kung gusto ko dito sa ubos. Ha? Kailan ka nga isda sel? Imbot, mura man nag-fish. Daghan man na diri ah. Ito naman. Kung kagpat na nga isda ba? Napasyon na diri ba eh? Katira ko na pantat dyan sel, naibot. Oh, dako pa na, naibot. Kitan pa yun ni Junior. Dako kayo. Mak, dahil ito. Okay, tol. Kuha ng tunok. No, gigapos ko kana. Ikaw ko nakita. Ay ko gram na. Ano ako ulit ako. Sige na akong tunga na. Wapa ko'y puha. Paano na akong ikog na. Bigay kayo nagbinig sa pangkul. Ang mga sundang.